Pagpili ni Jesus sa mga 12 ka apostoles, mao ni ang iyang mga sinaligan aron mo'y musugod pagtukod sa tinuod nga simbahan nga mo'y ato karong gisunod. Ang nag-unag yun nga buluhaton sa mga apostoles, matud pa niya diri, ako mong gipili aron makig-uban kanako, niya ako mong ipadala aron pagwali sa maayong balita. Makig-uban niya humandayon ipadala. Kini siyang pagpilia o kining maong misyon, di man sayon tingaling tumanon sa panahon nga sila ba sa una. Kay sa una gong panahon, basta musupak kas authority, ang silot, patyon dayon ka. Mao na nga, wa na ka ng human right sa una, wa. The right of the emperor, the right of the king, maora gyud masunod. Mao na si David sa unang pagbasa, nakatagamtam siya aning klasihas batasan, nagtinarong siya og alagad ni Saul nga iyang hari, pero gipangita siya sa hari kay patyon. Nagdapag yung mga sundao. Ana, kay di ka claim si David nga, uy, mahal nga hari, mo file ka kog appeal, uy, mo appeal ka ko kay unsa man nang imo mo na against mo na sa human right ang imo, wa man koy sa na ang hari man mo'y magbuot. Pero ang Ginoo mipakita nga siya di ay gyud ang tinuod nga manalipod ug maghuhukom. Mao na nga ang maayong balita nga ipawali ni Kristo nga ang Ginoo gyud mao'y hari. Mao na si Santo Niño nga atong gidebosyonan nga mao ang Dios nga nagpakatao, gitawag gid nato siya og hari. Kumusta man mo, hari ba si Santo Niño sa inyong balay? Nang nakalitan man mo, why Santo Niño sa inyo? Nya hari si Santo Niño. Di mo nga ito magyaw-yaw. Di mo masuko. Wa man lagi mo tingog. Na siya. Kung mohari si Santo Niño, pasabot, ang gugma mao'y maghari. Kay batubalani gud siya sa gugma. Magnet of love. Di sa to pa. Gugma gyud mamagnet dito. Oy, yawa man oy mamagnet noon. Singhag diri, yaw-yaw dito, pamuyboy, manunglo pa usahay, binakakay to the max. Di ba? Mao na. Amay, swerte mo kamong wa magbuhat ani. Congratulations. Pasabot, naghari gyud si Santo Niño. Si Hari David, nahimo siyang hari kay gipili siya Ginoo. Bata pa siya, abatanon ba? Karon kay nasina man niyang hari nga gulang na si Saul, di man siya gyud mo give up siyang gingharian, iyang gustong patyon. Murabag si Saul murag naliwat ni Herodes nga pagkadungog niya nga naanay hari sa Israel nga mao ang Mesiyas, iyang gipamatay ang mga bata kay haron di na mudako ang Mesiyas ba, kay inigdako mapildi niya siya. Bata pa iyan ang gipatay. Na si Saul nangita siyang David kay iyang patyon samtang wa pa katukod og gingharian. Tago-tago raman taon tos David kuyog sa pila ka buok niyang mga loyalist, mga iyasang mahog og mga sundao ba. Gipangita na niya kay makapundar ni gingharian, patay ko ani, sulungon ko ani. Oy, gitugyan sa Ginoo si Saul didto sa langob, sugo sa lawas, nisod siya nya kanang musod kag langob, ngit-ngit baya na niya si David ug ang iyang mga sakop didto naman daan sa sulod. Di sa ato papara nila ni David ang langob hayag kay madugay na kang adtog langob mohayag man na
Si Saul wa kakita nga naa day mga tao diha. Gitabasan pang David ang iyang sid-sid siyang sinina, siyang espada, puting-tingal itong haita kay wa gud kamatngon si Saul. Di o gidugsak patog ritso, aperting pataya. Pero si David ang naghari, siyang kasing-kasing ang gugma sa Ginoo. Dali kay siyang nakaingon, di nako patyon kay pinili rabanis Ginoo. Nya gihigugma biya nako ang Ginoo, nganong patyon manako ang iyang pinili. Nindota no? Og naatay kinaiya ingon ana ba? Pinili rabanis Ginoo, nganong ako maning kuralon ang ilang agianan. Oh, inana. Pinili rabanis Ginoo, binuhat rabanis Ginoo akong silingan, nganong ako maning libakon. No? Anong mura mamog dili mo to sa akong analysis? Ako lang yung equal bang? Ana, pinili rabanis Ginoo ang akong bana, bisan tinuod og palahubog kay ni, sugarol kay ni, pinili ni Ginoo kay binuhat gini niya, nganong ako maning yaw-yawan. So ikaw di ay, kita di ay nga nahigugmas Ginoo, kamaong mo higugma sa mga pinili o hinigugmas Ginoo. Di ka mo nahigugma mo sa mga gihigugmas Ginoo. Pusga. Sige, practice ko na inyong tupad. Yung na gihigugmatika. Kaya hindi mo biya na sa Ginoo, bisag patyon no na kayo na, pero oh, wamagay mo mulingi, gani, hilasan man mo. Hilas ba? No? Hilas pa minahon, labi nagwa kay kakaila niya, tupad ni mo, or kaila baka ka, nabuangon kay nastanan, may murag managana kag ingong, gihigugmati ka, imong una-una, lami, biyang patyo na. Sige na lang, iniguli na lang sa iyong balay, siya raw di mo kaingon dito, mga pinili, biya sa tos Ginoo katong wa manimbaron, to ato dito ay, galuko pa, kay kaadlaw na natog, sige in tawag kuan na may kuryente na say signal sige na sa internet may panoog nangit-ngit ang panahon kay magsuga rag kandila sayo kay matog karong ni balik na suga balik na sa signal basta dugaya matog ana pero pinili tos Ginoo ing na to ay uli nimo gihigog mata mo ay pakapini mga buanga mo ayan sa usahay gihigog mata mo mga buanga mo ayaw pakapini muna si David iyang gibuhat ang pinili is Ginoo higugmaon. Ugmaon ni ang kinaiya sa mga nagsunod sa Ginoo. Dili kamaong mudumot og kaaway. Si Saul gud pagkadungog niya sa gisulti ni David nga akong gitabasan ng sid-sid sa imong sinina. Pero di ti ka maako nga patyon kay pinili kas Ginoo. Niya gi-describe pag yun ni David, mahal nga hari, kinsa may imong gipangita, patay nga iro o pulgas. So ang pagtanaw ni David sa iyang kaugalingon, mura ra siyang iro, mura ra siyang pulgas sa iro, ikumparar ni Saul nga hari, nagpaubos siya. Pero si Saul tungod sa pagpaubos ni David, nihilak si Saul nakaingon siya pastilan David mas buutan gyud kanako kay ang akong kadautan imo manggibaslan og maayo kamo naitaw nga magsigig lutos nimo magsigig daog-daog nimo kamao pa kang musmile anang tawhana ako ambot ka kamao ba ka musmile Amot lang ha, kanabang tao ba nga magsigyog libak nimo ang tanan yung pagdaot, iyag yung buhato nimo, kamao pa kang muhimog maayo ana niya? Congrats! Kung kamao, kinsay kamao niya din taas ko ng kamot bi, kanang nakabuhat na ana. Kanabang tao nga, ang iyang pag among-among nimo di lang ingong limit laga may patyon yung kaniya, niya buhaton gina niya tanan. Niya, ikaw mo buhat lang niya kung kag maayo niya. Nawagtangan kog balay si David. Di agud siya kauli dito sa iyang pinuy-anan kay tuang mga sundao ni Saul gaandam kay patyon siya. Pero kamaulan gyapon siyang mubuhat og maayo aning tawhana. Kanang tao ro nang hingili nimo des imong balay nga di nakakabalik og puyo. Kamao pa kang muhatag niya maayo?
Ako di ko kasiguro, pero madara ba gigid unta na kung naatay Ginoo mo na atong pasudlon si Santo Niño. Karon sa adlaw gi sa ulog sad ang pista sa usa ka martir. Sikat kay ni siya nga pagkamartir, nagdebosyon ani mga dagkong mga santos po nato, sila Saint Ambrose, mga sila San Agustin ug uban pang mga santos sa karaang panahon. Martir ni siya sa mga towards the end of 2nd century. Kinsa man ni? Sa Binisaya, si Santa Ines. Sa in English, Saint Agnes. Unsa man siya nga pagkamartir? Tiguang o bata? Kaila mo niya? Saint Agnes? Wala gigin mo ibasa-basa kanang internet ba? Naana dihay daghang mga santos. I-click sana ninyo. Unsa man inyong gibasa na inyong internet, sige daan ang cellphone. Naana sa una mo palit pa mi ana ka ng mga ako palit pa ko anang libro sa Lives of the Saints na ako dito kay ako nang basa-basahon at least kada adlaw makabasa tag usa ka kinabuhi santos. Liyawat na lang ba matakdan tagamay. Karon nindot na kayo kay i-click ra nimo ang kana ganing Google. Oy si Google may kayo. Tagaan jud kaniyang mga santos pero pertis ang daghanang yawa-yawa na sa Google noon. Pero nasa santos dia. Si Santa Ines, mga 12 anyos gimartir. Di pagod kadaog ang iyang kamot sa gidakon sa kadina nga gihigot siyang kamot kay gamay kay siyang kamot. Kanang 12 anyos god nya kadinahan imong kamot og tiil kay guruyon ka. Galisod pa siyang daog sa kadina. Matod pa sa istorya, pwede ra gyud kuno ang mga bata anang idara, ang mga batanon anang idara, hadlokon lang nimog dagom, slukon kaning dagom, muhilak na kay mahadlok nagdagom. Pero si Santa Ines, espada sa kanini ang berdugo ang iyang giatubang. Wa gyud siya mahadlok. Ang berdugo na gon mo inahadlok kunong mutigbas niya kay maluoy. Sus bata man taon niyo siya pa iniimbitar. Ay sus ihapos na imong kuan kay dugay na kung nagpaabot ana ihapos na imong espada. Ikaw mo kadinahan imong kamot nya managana ba kay silingan nimo ang berdugo sa iyay ako magini silingan sige kung pangutang ani nya kuman man sa hari nga patyon ti ka moingon ka sige na dong kanang putla na akong liog mana ka moingon tingali ko tamtami ko kadito ikaw sa mo ka wa ka mahibaw nga ako si kung tabang imong ulo-uluhan. Pero si Santa Ines gipugos niya ang berdugo, putla ang akong liog kay gusto kong muhalad ngadtos Ginoo sa akong kinabuhi. Ninduta no? Ug maunay gitawag og pagpapahawa sa mga yawa kay ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang mga tinun-an makapapahawa mog yawa. Ana gyud yawa. Lingi ako no na imong tupad. Ing naa pa kay yawa diha. Hina. Daghan kay natoy na yawa. Unsa may timailhan nga naay yawa? Ang number 1 yung timailhan kana yung kahadlok. Basta mahadlok na gani ka, naa jud kay yawa. Ni ikaduha nga timailhan nga naay yawa, kanang kasuko. Masuko na gani ka naa jud kay yawa. Ato lang ning mensyonon ang pipila ba? Ikatulo nga naay timailhan nga yawa nimo kanang pagpamakak kay ang yawa bakakon gyud na. Musod gyud na nimo mamakak gyud ka. No. Ang imong buhok puti na, imo nang mamakak ka, imo nang kulurag itom. Mamakak ka ba? Or imo nang ipablan haron kunuhay nindot ka tan-awon pero bakak na gunagod. Ang imong kilay nipis na imo nang badlisan kay mamakak ka kay ang yawa mo gasulti nimo ana. Ang yawa ipasundayag nga kunuhay nindot kag kilay pero dili gud katagog kag kilay gud ana. Imong naong lagom kayo ingnon kasyawa pamakak inang puti imong naong imo sa nang papution ngam gamit ka ng mga chemical para mo puti. Kisa may gasultin mo anang pamakak
Unya rabag sultihan ka, muwali ang pari, masuko sa ka, agad puyawa diya nimo. Unya karon kay idiglag gawas nimo siga namang adlaw, masunog mo na imong panit basta naa kay gibutang kemikal, hadlok na sa kang masunog. Aparte yung yawa, naa nimong pamakak, naa nimong kasuko, naa sa nimong kahadlok. Na siya, yawa mo ana. Papahawaan ng yawa. Unsa may gamiton? Gugma sa Ginoo. Matud pang Santa Ines, ang akong kinabuhi iyagyud sa Ginoo. Ang akong lawas kinahanglang ihalad sa Ginoo. Si David, ang iya sang gihigugma ang Ginoo, og naapil niya gihigugma ang mga pinili sa Ginoo. Bisan pag ang pinili sa Ginoo mura naghudas. Kaya di ang sa gipili sa Ginoo diri sa 12, Judas mabudhion. Si Saul muram to siya Judas, pero gihigugma gyapon ni David. Ang tao nga mahigugma kanunay naay Ginoo, ug ang tao nga mahigugma kanunay way kahadlok, way kasuko, way pagpamakak. Kamo mga asawa, inyong bana bakakon naa nay yawa. Nya unsaon pagpapahawa? Sigihig higugma. Tanawa si Saul, gisigyag higugma ni David, nawagtang ang yawa diyang Saul, nihila ko niingon David, mahimo jud kang hari. Mahimo jud kang hari. Ayaw intawag hutdag patay ang akong kaliwat. Ayaw intawon papasa ang angalan sa akong kaliwatan. Niampo na siya. Mura na hinog Ginoo si David para ni Saul. Diba sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kaloy ako, o Dios, kaloy ako. Pero si Saul dito ni ampo, tanawa karon, hastang ato mga santo, sila Saint Ambrose, magsigig ingon ni Santa Ines, Santa Ines, Saint Agnes, tabangi ko, kaloy ko, nga malig-on ko sa akong pagtuo sama nimo. Tanawa kita karon, nagsigig tag ingon ni Santo Niño, kanamo maluoy kaunta na kanimo nangilaba. Gipatay biya sa ni si Santo Niño na gilansang sa cross. Tanawa karon, di ba kusog itang musangpit ni San Vicente Ferrer. San Vicente, sa tong goso ka na? Iampo. Sa ito, wording ana. Wasa ko kay bawa Unya lang tayo nagpista, magpista bitaw ta karon. Abril 9, naamtay nobina na, memorizon ta na yon sa kanang mohangyo ta niya ba. Pero porte biya sang daghanag kasakit ani niya sa pagpapahawa og mga yawa. So mga igsuon, ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, ngadto sa mga apostoles, ngadto sa mga santos ug mga martir sama ni Santa Ines. Mausad ng gahuma ang yang gihatag nato, gamito nato ni ato ning gamiton. Bitaw nga kaingon ko, Lord, wa man jud ko'y gahom kay makasasala kay ko, pero pag-announce nako gahapon nga kuwangan tag 123 kaslats. Naagi ning text dayon nako gabi, Father, ako nalay pakyaw ana. Di ba? Salamat kayo. Nya, kanira ba siya? Sige na saghatag. Sige naghatag ba? Oy, kuwangan daig 123 Father. Ako nalay pakyaw ana. Nya dili pa gyud ipasulti ang yangan, murag masuko pag gyud akong isulti, no? Kanindot ana kay sa uban masuko og dili isulti. Yani sila masuko og isulti. Kana bang talagsaon ng mga muna ang gidutlan sa gugma na igahomoy. Karon ang ako na sang i-announce ninyo, akong kwenta-kwenta kaning atong pagpistang Santo Niño, natay tagaan nag-stipend, nasay pagkaon, nasay mga honorarium sa mga nagtrabaho. Murag maabot-abot sa tingalig mga 700 to 800,000 ang atong gastuhonon. Wa man di tay budget ani. Kinsay tandogon diha ni Santo Niño, halad lang mo. Halad gid ba kanang pamisa ni Santo Niño? Ana nya mao lang toy atong kwenta-kwentahon ang atong makuliktas halad ninyo. Online man nga halad or dinhi man nga halad, ato tong kwenta-kwentahon tanaw na tog
maka-offset ba sa ato niyang magasto. Pero kung mahimo, idayon gid nato ang atong mga gastuhanan kay mao may makapahimong mabulokon sa atong selebrasyon. Ang tao nga manggihatagon, labi na kusog kay mopaambit sa mga Diyos nung gasa nga naa kaniya, musikat og maayo. Mao na ang ato mga santos, sugod ni Hesus hangtod sa karong panahona, portig yung sikata, bisag na nga matay na sila. Si Hesus gihulagway sa atong ebanghelyo nga mag-ilugay ang mga tao sa pagduol niya tungod sa daghang mga nindot nga butang nga iyang gipaambit, labi na gid ang pag-ayo og masakiton, pag-multiply aning mga pagkaon og ang iyang mga gipangtudlo nga mga pulong nga portig yung nindota paminawon, mga kamatuoran ba nga langit nun. Muna musikat gyud karong panahon na ang pasikat ros mga tao kay anha sa Facebook, mga TikTok, mga inana ba, anas YouTube, mo'y pasikat niya ang ilang buhaton aron musikat, maghimog mga imposible o kaha shocking nga mga buhat. No? Nay uban hapit na lang maghubo aron lang gyud musikat, nasay uban nga maghimuhimog drama-drama nga murag imposible nang mahitabo pero sentimental kayo aron sa gyud musikat. Nasay uban musikat kay nasakpan nga nagbuhat og di maayo, sama anang nisikat ron diha sa TikTok ba na o Facebook nga ang obispo nang hapak sa sakristan na fertin sikata viral og maayo, gisiringan og maayo. Mao na kining kasikat duha ni ka klase na ay musikat sa pagkayawanon, na asay musikat sa pagkadyusnon. Pasabot ang nisikat nga yawanon ang iyang gipaambit yawanon. Ang musikat sad sa pagkadyusnon ang iyang gipaambit dyusnon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na unsay nisikat ro nimo, yawanon o dyusnon? Ana. Niya kana yung wa musikat pasabot wa gina ni paambit, automatic na siya nga yawanon. Nakaron unsaon man nato pagkahibaw nga ang tao nagpaambit sa dyusnon na kinaiya. Dinhi sa atong unang pagbasa, si David ang gugma niya sa pag-alagad sa iyang hari nga mao si Saul, grabe kayo. Gibuhis gud niya ang iyang kinabuhi pagpakig-away ni Goliath aron lang alagaran si Saul. Mupatay gud siya tag 10,000 ka mga kaaway, inigubat nila aron lang pag-alagad ni Saul. Si Saul nga giyawaan nasina sa gibuhat ni David o gusto niyang patyon si David. Ganahan mo mupatay anang tao nga buutan kaayo nya mo alagad pagid nimo? Ganahan mo mupatay? Kinsay ganahan mo patay sa taong nag-alagad nimo og tinud-anay tas ang kamot? Ako igor akong ni signal ana. Oy, unsa may mga pamaagi be nga patyo nato ang tao nga nag-alagad nato? Una, pahimuslan. Daghan kay karong mapahimuslanon. Kana bang gitawag nato na sa atong istorya, giabusuhan nimo ang kaayo anang tawhana. Kana bang panalitan ron, pare, nagbinuotan, hatag yung maayo, libakon, dauton, o kaha, pahimuslan, pangayog kwarta, pangayog kaayuhan. Unya, hutda na ganing pare, libakon dayon, anak. Di ba ingon ana masan mo, nayusahay, nag-alagad kasi imong mga igsuon, samtang naa pa kay ikahatag, halagyod, magpunsisok diyan nimo, pagkahurot na tanan, libakon pa ka, dauton pa ka. Wa mo day kasuway ana.
Ug wa mo kasuway, kamo di ay mo inanaot. Bitaw. Ana ang guna. Ay naidaghan oy, daghan kayo. Na. Mo nay unang klases pagpatay. Ikaduha kanang sama ni Hesus ba? Budhian gyud. Himuan gyud og lakang aron gyud physically mamatay og mahilom. Kanindot sa gibuhat ni Hesus, magpunsiso kong mga tao nga niya. Pero dunay mga tao nga liwat ni Saul. Kasagaran ra ba ning liwat ni Saul? Kana sang mga tao nga nagkupot og posisyon. Kana bang duna ba sila'y gahom nga gikuptan? Muna'y kusog kay mo patay sa mga taong nangalagad. No? Bisan kita din sa tong nasod, kadaghan na nato na kasinati ana, political killings. Naaga ni murag mo aksyog daog, niya tadaw niya murag pildihonon siya, daoton ginagmayo, daoton, o niya kumportig yung kusuga kaya pumudog, aw makaya yun, ipapatay, ipaliquidate. Hasta gani ang atong Santo Papas una, kana aron si Saint John Paul II, gipatay, gi-attempt, nagpusil, assassinate. Kaya nga naman, nisikat mo siyang mayo. Perti man sikat, tadaghan naman kayong tao na nga converter. Gipatay, may gani, kaya wala yun mamatay. Ay noon, pagkadugayan, patay lang yapon. Ana. O niya, unsa mo na? Mauna siya gitawag og gifted to give. Unsa mo na ining pagka-gifted to give? Atong ihatag ang tanan saway ko kahadlok. Pero ang atong ihatag, ang gift nga Diosnon. Ang kanabang mga buhat nga maayon. Nya atong paningkamutan nga dili nato mapaambit ang atong yawanon nga mga buhat. Nanglitan ikaw bana. Sa may imong yawanon nga mga hunahuna, kalaway, kaulag, nya imong asawa diha, paralyzed na. Nya, sa may imong buhaton, nga naamang ka ng kalaway o kaulag. Ang ubang mga bana, pulalas mga buutan, magkabit-kabit or mag-hire-hire anang mga bayranan nga mga babay. Nya, maingon din ta, mangutan na tangan ng imong muning gibuhat. Lakim ta pa dir, maging mahimo pa dir. Ana. Ako makapamalandong sa kusahay. Yahay, laki rabas ako. Wa raba ko'y tupad dito. Di ba ko ani mag-hire-hire sad? Di araba tayo ordinahanan pagkapali sad. Ambot, di ba ka ni mag-hire-hire? Anya, unsa mo na? Mao na gitawag og yawanon. Ayaw na ipaambit. Unsaon man na nato? Kung tinuod kang Diosnon og nagsunod ni Santo Niño, mao nay atong halad ngadto sa Ginoo. Ato ng antuson. Antuson na nato. Ayaw ipaambit. Antusa na. So ikaw asawa, yaw-yawan kay kastanan, ayaw na ipaambit sa imong anak o sa imong bana ang imong pagkayaw-yawan. Antusa na. Uguman ang imong baba. Niya pangayo ni mahal nga Birhen Maria nga matakdan kas iyang virtue katong ingon nga gitipigan niya sa iyang kasing-kasing ang tanan. Ayaw, ay nalagtingog. Na inisulti na ko, pader, kini akong silingan, sige manginig pangaway na mo, bisag wa mi buhaton, awayon ni. Sa may akong buhaton, nako hilom. Niya, tanawa, on sa iyang gikinahanglan. Kung nagkinahanglan siya para bayad sa ospital, ikay bayad. Kung naguba ilang atop sa bagyong Odette, paatopi ilang atop. Ug ang ilang agianan, hugaw, silhigi, og lapukon, simentuha, og ngit-ngit, sugai. Ana ibutang sa inyo ang charge. Siya, siniswerte? Ana ba? Nako, aron dili ka matakdan sa iyang kayawanon. Muna si Jonathan, modelo ni siya sa pagka maayong muhatag ni David o sa iyang amahan,
ni pataliwa siya. Wa niya sawaya ang iyang papa, iya lang gidaig si David. Nya pag humanyag daig ni David, iya dayong giingnan niyang papa. Niining kanindot nga nabuhat ni David sa atong pamilya. Nganong imo man siyang patyon? Wa sa siya ingon, ngilad kang amahana ka, buangon ka, yawanon ka. Wa. Nganong imo man siyang patyon? Nakaamgo si Saul, motong iyang gipabalik si David pag-alagad. Daghan nato nga usahay pahinumdumanan ta. Ana. Nya unsa may inyo rong yawanon dihang mga hunahuna? Na? Wala. Bawo ko inamoy mga yawanon diha. Kanang pagpaningil sa utang, unsa na, yawanon o Diyos non? Anang maningil ka sa utang ba, yawanon na Diyos non? Yawanon, kaya wa man nagisugo ni Jesus, so ayaw na lang na ibungat, pasabot, o makita ni mo itong nangutang ni mo, ayaw na lang ibungat ang imong gustong ibungat nga, ang imo dahing utang, ayaw na. Uguman lang na diha lang na sod sa imong kasing-kasing. Di ba? Antosa, nga di gina mabayaran imong utang. Ang iyang utang, di gina mabayaran. Nganha nimo. Kanang pag pamalikas, unsa na, yawanon, dili. Ay, kusga. Ayaw na lang na ipaambit sa imong anak. Di ba? Ayaw na lang ipaambit sa imong silingan. Yawanon man na. Niya ka ng panghatag og sin, yawanon na, Diyos nun. Kusga. Panghatag mo. Na ba atong ikwinta gahapon ang atong sin ba? Ang total gid nga mga tao nga atong nakahatag sa ilang mga request ni abot og 680 ka nato dinhi ka pamilya, 680 ka bubong. Nga ang total nga sin nga ilang gikinahanglan, pligo sa sin, lain-lain lang na gitason nga size, na 8, na 10, na 12, ning abot sad og 4,860 ang kapligo. Nga sa atong average nga pricing sa atong suta-suta o pamagitan noon maka-place atong order, moabot siya mga 1,738,000 nga atong ikinahanglan. Nga ang total nato na nga nadawat nga kaning napamay nangabot nga atong gidawat nga DMC, Divine Mercy and Charity nga slots, ning abot na sad og mga 3,477 slots. Na short pa ta og mga 123 slots para ma-cover gini siya. So ako lang ding ipadayon og baligya siguro hangtod Domingo. Kay kuwangan man 123 slots. Ay lana inigabot atog maka-order na ta karon. Basin pa di kita ma-short, okay ra ninyo? So nakinahanglan gid ita og mga 3,600 slots sa DMC. Nya mo na do na patay 123 slots. Pwede pa mo palit. Di ba? Ano mamong kuan mo? Ato lang kung ibalik, ato naman taning gi-close atong Domingo. Akong nahuna, ibalik tani para makabayad sa siguro ta sa atong orderon nga sin. So karon iampo ko ninyo nga maka-order na ta karong adlaw arog ma-deliver within this week or unsa ba sunod semana labing dugay before mo pista ni Santo Niño ika-29 ato na ning mapanghatag part ni sa atong pista celebration nga sa ngalan ni Santo Niño, gifted to give, manghatag tagsin karong pistaha. Di ba? Sige, pamalit mo padayon kay ako ning iphon pagpadayon ang atong nadawat nga sin.
Ang ato sang heavenly joy, nahalin-halin na napunta ning abot na sad og 656 ka slots ang atong nahalin. Gipakpakan gyapon atong namalin. Maka decorate na kita kanina, part na nirong atong decoration sa atong heavenly joy. Ato na ning dinhi na nato gikuha ang atong decoration. Okay ra ba atong decoration? Kay dili gani mayo, ilabay tanis basurahan. Pero mura magmaayo ang pagkahimo. Maayo maayo pagkahimo. So, congratulations sa nag-decorate ani. So, mo na ang pagpaambit sa atong nindot. Daghan kay malipay gisayunan ka aning nanay 3,477 slots sa DMC. Unya 123 slots na lang nahibilin para makumplito gid nato nga makabayad ta sa ato unyang orderon nga mga sin. Dako na kaining grasya ha. Nya manghatag tag 4,860 labing minus 4,860 kapligo nga sin. Kanindot na no. Malangit na ning tanang ning palit Muna ka mong wa kapalit. Pamalandong sad mo dihay. Hatag na sa tingali dito sa opisina or ipadaan lang nas Palawan o sa atong bangko or GCash. Kay haron kuan nindot ang dagan. Nabi tay daghan sang mutawag nako kani Brad Loloy say mo remind ni dili nako matubag labi na gyud og mutawag sila during the day. So kamo sang mga manawag nako sa akong cellphone number o sa akong messenger, ayaw lang mo kahiubos nga di ta mo matubag kay kasagaran sa akong cellphone ako ra nang mabilin og na ako'y mga appointment ana makalingkod-lingkod ra gyud kog tubag kana gyung inig ka kuan kanang inig ka gabi kung di sa kayduka ana untog. Pero at least manawag mo. Tawagin na lang ninyo ning atong kuan, atong finance head Brad Loloy, Brad Bernardo og si ani ba kong secretary Sister Remy kung gusto mo confirm sa inyong gustong mahibaw-an or i-check ninyo kung nadawat na ba gyud mo na atong i-flash dinhi ang mga ngan sa contact persons, mga trusted persons ni sa atong parokya. Atong head sa Finance Council, Brad Loloy or Bernardo Jacobi, nasa nang number niya karon ato i-flash ni inig Cantaros Ofertore, ang ato sang kaning treasurer Hinara Laborte, pwede sa matawagan or si Remedios Ocaba. At ako panagsa lang ko makatubag kay daghan man kay tag ati manonon. Sige, nya kun ato ning buhaton magkahiusa ra gid ta, mangabot ra gid ng inyong donations dire, ato ra gid nang ikapaambit ngadto sa mga nanginahanglan. Gahapon dihay madre nga ni Anhe, tanaw-tanaw siya, datuan na gid sa inyong simbahan paderno, datuan na gid nimo. Naingon din ko, mao ni resulta ter kung mapobre ang pare, mudato ang simbahan. Og nadato pa ko, pobre ang taning simbahan. Di ba? Kamusad, og madato mo, mapobre sa ning simbahan, kaya di naman mo mamalit og slot. Magtigo kwarta. Pero inyo na ipanghatag nga rin simbahan, adi kayo mo madato, pero madato ang atong simbahan, ang atong katilingban. Nindot kayo no, inana mo nagibuhat ni Kristo, pobre siya, apan dato ta. Naganto siya, apan nalipay ta. Namatay siya, apan nahatagan ta kinabuhing way katapusan. Mo na makaingong kita niya, Pit Senior. Di ba? Nindog na ta.